Happy New Year guys! So, welcome na po sa atong channel, and for today's video guys, ako ang i-share kaninyo kaning unsay tsura sa ato ang tindahan guys sa kanang human ang bagong tuig. So, mauna ni siya guys, kaning mga tubig na to kay mga empty bottles na kana ubos-ubos gud ang atong tubig guys. Then kani mao ni atong chichirya, wala pa nato na plaster sa ato ang rack nga pagbutangan. Isod na nato plastic ini kagabi kahipuson man nato. Then mao na lang sad ni ang nahabilin sa ato ang lamas guys. So gamay na lang sad kaloy-an kanang igo-igo ra sad ang ato ang stock nga lamas sa pag New Year. So kani mao na lang ng sili. So kanang sili kay layos-layos naman, din pwede na nato ikuan ganang ato ang iluyong guys basig moturok na. Then kaning kuan talong mauna lang ning nabilin, medyo daghan-daghan pa siya nga gamay rang na iban ana guys. Ako ang plano at anang lutuon. Then ang kaning apple o orange mauna lang sad ning ang nahibilin. So kaluyan sa Ginoo guys ang ato ang fruits kay sakto-sakto ra sad igo-igo ra sa kanang na makakonsume sa kanang New Year o igo-igo ra jud sa New Year guys. Then ang ato ang Nestle cream, so na short tasan Nestle cream mao na ato ang na shortan karon ang Nestle cream kay napauntay mo palit gani gabi then wala naman. So kaning spaghetti mix sauce kay mao na ang wala na mo, wala kay nagpalitan na guys kay siguro kanang kasagaran sa spaghetti kay set naman na anay meat sauce or spaghetti sauce, mao nang wala na kayo ni palitan ng spaghetti mix sauce nga nasa lata. Then mao to ang ato ang ilimnon, gamay raman pod ang mahalin sa ilimnon guys kay more on bear man ang gipamalit, red horse ana at kani sa atong mga balikan nga ingani guys kanang gipamitay. Dagan na tag mga empty space dire or mga space sa ato ang kuanan ato ang ginbitayan. So mostly guys kay ang sa Nestle product ubos-ubos na. Then wala na po tay crispy fry, mga noodles atong noodles guys kay naglaban na ang pansit canton nga red kay naka pa booking man ko ato before ang New Year. So mao na siya daghan na ang pansit canton nga red, then wala na noodles kaayo. Then mao ni ang spaghetti, so spaghetti nga set daghan pa jud ang nabilin guys. Then ang kaning peanut butter kay 5 ni ka dagko, so mao na lang nang nabilin duha. Then ang gagmay kay naubos na pod, bali 15 ka kuan peanut butter nga gagmay naubos na to. Then ang kaning kaong guys kay mao na lang pod ng usa. Then ang ato ang makindis ubos-ubos na sad. So far guys maura na ang mao na to ang kanang mga items nga mga kuan na to ubos-ubos. Then ang ato ang bear kay mao na lang sad ni ang tulo ka kahon ang nahibilin. So 9 ni kakahon guys ang uban na asarif, pero ubay-ubay pod ang nahalin. Then mao na ato ang soft drinks mga 1 liter natay nahibilin nga unom. Upat ka 1 liter. Then ang kaning kuan kay sparkle man ni og lemon. So dili man na sila mga 1 liter, mga family size ra man na sila. Then ang kaning ato ang ipons guys, so mao ni ang items na wala kay na mo karong New Year, ang kaning mga ipons. O kaning ato ang spaghetti nga 1 kilo o half kilo wala may mangitaan guys, pero at least natay display kasi may mangita sa natin kahatag. So maura na siya guys ang ato ang mga update sa ato ang kuan tindahan human sa New Year. So salamat o maayong buntag. Happy New Year sa tanan.
Pag nakabaw, ako yung sugat ng kuyahan.